Mga namin paniod to. Diyan na nag-amo sa ning gitiwas ug himo ni among mingguplot. Kay nagsugba pa man pud sila og bangos. Among gitiwas kanang duha ni Bibing may naghimo ani. Pero naghimo pud ko kaho og katong sliced bread ra. Nawa na timplahi og tamis. Katurang Nestle cream o evaporated na milk. Si tatay sige lang man nag-supervise sa among mga trabaho. Tapos Edgar doon kay mga una lagi may paniud to. Nanay kinilaw. Kamay. Kado makaalis ka ikaw ulit ko ano pwede ka mati pa ba na ikaw ulit ka Dalawin siya. Alas taman. Nagsinog ba? Sinugbang bangos among sudan og kinilaw nga bangos. Kuya Hamay, luto na rin kuya. Uy, nagsalig na bukas bahaw, ano ka magbuka ng bago? Pimpon lagi, ano ba? Sige mo mabuta na pimpon. Rosa. Experiment ko kuan. Experiment ko.